Na-experience na ba kamo nga mas maayo nga investment ang alahas kaysa i-invest ninyo ang inyong kwarta sa negosyo or sa palit og yuta? Mao ka na itong isgutan karon ini nga to ang LV Amor vlog, no? Ako na-experience nga ang alahas mas maayo di ay nga investment kaysa uban pa. Of course, kung maayo mo sa negosyo, okay po ng negosyo. Pero para nako ang negosyo dili ko pwede kay maulaw ko maningil. Kay kalagmitan po basta negosyo imong intrahan, utangon lang na, no? And so, long before, several years ago, naghulog-hulog ko og mga alahas, no? Hulog-hulog ko mga alahas. Hangtod nga sa hinay-hinay sa kapobrehon, nakatigom ko og 6 ka buok alahas, nga dagko kantidad, no? And so, nahitabo nga dili pa lang dugay na diagnose ako nga dunay gallstone, so kinahanglan nga gallbladder removal ang sa akuan, no? So nag-uol kay ko wala magyud koy kwarta. Unya mingon ang doktor nga sigo na una ng kwarta. Ko dili ba pwede dok nga di ta maguna-una ang kwarta, maguna-una magitag kwarta kay unsa ba ibayad. Bisan pa sa mga examinations, mga kanang mga ultrasound, mga x-ray, mga unsa pa na dia, kwarta ang gikinahanglan ni ana. Siya ada ay nagkuan-kuan na, sige oy nana. Langtod pagka-istorya, may abot ang panahon nga i-schedule ko for operation. Na wala mo ko'y kwarta unhan kay I'm just living with my pension, no? Nya mura po naikwaan sa tanan. Ang sa nahitabo nga nagampo ko, syempre magampo magida sa Ginoo ko, wala man tayo laing ka padulngan ug moaritang tawo balibaran ta kami og wala ko'y kwarta, no? So dito ko sa Ginoo. And then he put into my heart nga do naman kay alahas nganong dili nimo iprenda. And so mingon ko nga, Lord kanang gamay ra man akong alahas, then ang duha pa ana white gold. Then mingon na ba sila nga kanang white gold ang labing dako anak nga dawat 5,000 lang. Unsaon man ako nga magpa-opera man ko. Gi-encourage yun ko sa labang makagagahom nga iprenda, no? Iprenda. Bingon tingali mo nga galuta po ni bayana nga mukuan man gyud. Ako lang istorya no nga I have a personal relationship with the Lord, no? Ana lang. And so, mao to nga akong giprenda dito. Nahabong ko nga nung dugay kaayo na human og kilapis ang taga-pawn shop sa ako ang alahas. Hangtod nga after more than, not more than, muduol og 1 hour, ingon sila nga, pila man imong gikinahanglan ma'am nga kwarta, di karon na shock ko, ingo, ngano di ay ma'am, siya, dawato na mo og pila man imong kuan ko. Amo to wala po ko kay balumam og pila gyud akong kwarta nga gikinahanglan kay wala pa man po ko maoperahe. Para gina siya operation. And so ingon sila nga among dawato ni og 90,000 kining imong alahas ko. Ha mao ba ma'am ngano man? Tsaka ni imo ang duha ka white gold. Dagko kay siya og dawat. Dako ni siyang dawat kay maayong klase. High grade kani siya. Dayon kani imong banggol nga white gold. Pure diamonds ang anaa diha, no? So dawato na mo og 27,000, kaning usa 14,400. So well labot ang white gold. Of course na himo kadto nga 90,000 gikuan sa interest, so nahimong 87. Og niadto nalipay kay ko kay at least duna na ko'y kwarta nga ibayad sa surgery. Laktod pagka istorya nahuman ang surgery, ang pangayo sa doktor less than 50,000 raman pod. So doon na pa'y sobra sa prenda nako nga alahas. Unsa akong buot nga ipatinaw dinhi, ang akong buot nga ipatinaw nga ayaw mo pag mahay nga nagpalit ka mo mga alahas bisag hulog-hulugan, no? Kay maprenda gyud ka na, madawat ka na siya sa panahon nga kita magkinahanglan og kwarta, no? So kung ugaling ka mo magduha-duha sa alahas, invest mo og alahas kaysa magsige mong palit og sinina, sige mong palit og bag nga dili ikaprenda. Ari mo sa alahas kay na may mga layaway po dili hulug-hulugan lang, mahuman man gyud na makatigo mo og alahas. Karon nalipay ko kay after sa surgery do na pay sobra nga kwarta, nabawi nako ang bangle nga white gold, no, nga muni pinakadako og dawat og ang akong kwintas nabawi nako og aduna pay katong ako ang gold nga dako sad og dawat, no, nakuha nako
kadtong uban ako lang dagway tong iparimate. Kay murag dili pug ko anang mulukat, mamaylo ko para ilukat, murag dili pug ko ana. And so mao katay akong sharing nga mas maayo ang alahas. Ngano nga mas maayo ang alahas, dili na ka pangayuan og proof of ownership kung imua ba gyud kana, dili ka pangayuan og titulo kung imua ba gyud kana. Unlike sa yuta og imong ilon, pangayuan kag imo ang title, pangayuan ka wala ba ni bikil, imo abag yun ngalan. So dugay pagyud kayo ang proseso, no? And then unlike sa alahas, imo lang dalon dito spoon shop, imong ipa kilates o nana kay kwarta dayon. So akong i-encourage nga mas maayo i-invest ang alahas ato pang ikadayan-dayan, no? So of course dili nako isuol kay kibaw po kana po mga dili maayog mga kamot, no? And so, muna ko sharing ini nga adlaw, ayaw mo ka usik kung mo invest mo o jewelry, no? Alahas. Kay maayo ka na siya nga investment. And then, kung you are inclined into business, okay man po ng business. Kung maantigo yun mo paginan siya. Ako lang, dili lang ko pwede sa business because nga, no, maulaw ko maningil. Kay kibalo ko nga utangon lang na. Nya, rabay uban nga, o imong pautangon masuko og paninglan dayon ikaw pa mo maot. Mas isog pa sila kay nimo. So mao na ako nag-invest lang ko og mga alahas and then wala ko frustrated, nagamit gyud nako ang akong mga alahas para sa ako ang surgery. At least wala ko mamaylo og tawo. Wala ko'y utang kabubuton sa ubang tawo, no? So mao kani akong sharing ini nga adlaw. Alahas is a good investment also, no? Kana lang gud pinobre lay away ba pang-utang inana. So, mao kana ang akong experience mahitungod sa alahas, white gold o yellow gold. O kanang white gold, maayo lang nga grade ang imong makuha, dako kay siya og dawat sa ahensya, no? Dako kay siya dawat. Ako wa mako mag-expect nga ako ang white gold nga duha ka buok mo'y kinadak-an og dawat unya ilang gikuan nga maayong klase, solid. Kanang white gold, yellow gold drago na siya gikuan lang mura ba og lamugan lang og mga platinum, gilamugan lang og mga kadtong mga maayong klase pod nga mga unsa ba ngalan ana mga elemento, no, whatever, silver, mga platinum mo din na siya. And so mo kana akong sharing karon ini nga adlaw. I hope nga do na ra pud tay na katunan o interesado ra usab kamo nga maminaw. Bye for now. Please remember, if the goings get rough and tough, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, no? So maulaman kadto hangtod sa sunod. Bye-bye everyone. Have a good and godly day sa tanan.